Sa bintana kanunay, inalang ako, di ka pansin. Mas igahulan ko di sa'yo, sugod mga hapon. Sa kita, ibuli o ditay, ganun dili kagaling igamay. Sa tuwa, ikaw na ang gusto kong maamay. Sa kanunay na lang kahapong maghandong, kung ganun sa ako nilusundon yung taon. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud kini inyong Higala Communication Secretary Martin Andanar. Pebrero pagyapon. Pero doon nang matapos ang love month. Unya, single gyapon ka. Agoy! Lingi sad lagi. Kuno. Kay basin di ay naara sa imong kilid ang para nimo. Nagulat lang na imong tagdon. Sa kanta nga Intawon, kauban nato ang Foo Faro Band, taga Manolo Fortich Bukidnon, si Ivan Rio Naelga, ang ilang vocalist, Archie John Almonte, lead guitarist, Nicky Bryle Segura, drummer, ug si Frederick Binayaw, ang bass guitarist. Mayong hapon, Nicky Bryle. Ngayong hapon po. Medyo sakit sa dughan ang inyong kantang Intawon. Mura ba og hugot, no? Hugot kaayo. Sir, hugot yun sir. Can you tell us kung unsay hinungdan-an ni og nasulat ni nga original Bisaya music? So, nasulat ni siya sir. So, pag tanawin lang nato ang lyrics daan. Sa Intawon, mura siya kanang gapanghangyo sa usa ka babae nga lingion siya. Kanang pansinon siya, ug kanang matagad ang iyang mga pag-effort. Pero actually sir, sa kani siya nga kanta is kami ang lalaki, ang mga tao ang babae. So murag pangay mig attention. So buto siya. Daghang na kuryoso ngano ko nung Foo Faro. Tama ba? O sakto ba akong pronunciation? Foo Faro. How do you pronounce it? Foo Faro. Raw siya sir na raw. Raw videos. Oh, Foo Faro. Music. Bro, murag hilaw lugar. Hilaw. Oh, kanang medyo Foo Faro. murag Unsa may meaning ani o giunsa pod ninyo pagsugod ang inyong banda? So ang meaning gid aning Foo Faro sir is English word ni sa Bisaya ta, pero English word ang among nakuan. So Okay. ang meaning ani English word kay din eh. you give great attention to a minor matter. So ning murag hatagan nimo og kaning attention ang usa ka kanang butang nga bisag gamay. Sa murag example sa kaning mga gagmay bago pa nga tubo nga banda, sa bago pa nga kuan ining bago pang
ay pa nagsugod ng mga banda. Then sa kaning pagsugod namo sir, kailo na gid mi ani tanandaan. Then barkada na pud mi. Then ang uban ani kabanda na, pero nagtapok lang mi tungod aning naay Banog-Banog Festival sa Manolo Fortich Bukidnon. So kato siyang activity mo apil unta mi ato, pero late na namo na wanang event nga ning murag short na mi sa oras. Wala na mi nakabuhat og video. Wala na namo na pasa ang dapat na mo ipasa. So hopefully karon nga year wala na taning pandemic para upadayon ang Banog-Banog Festival diri sa Manolo. Brian, mga unsa pod na events gawas lugar sa Banog-Banog Festival ug unsa mga gig ang inyong tukaran diya sa ato sa Bukidnon? Actually sir, wala mi gig yun nga kaning formal gig yun nga kaning sa mga kuan ang amua sa pangwarta, kasal, birthday na yung mga party na yung kinsa tong na gusto magpatukar pod niya. Wala nga mong sugod, pag sugod lang namo. Lastly, asa man pod pwede i-follow sa atong mga viewers o listeners ang Fufaro? Please tell us your socials. Sa kuan lang, i-like lang o share ang Fufaro Band sa Facebook. Then sa YouTube is subscribe lang sa Enbrail Sigura. Na dito among mga video ng mga Bisaya music. Any message, Brian, para sa atong mga viewers na gusto pod maghimo og ilang kaugalingon nga banda? Sa mga bago pa magsugod og tukod sa inyong grupo, lang, padayon lang. Kung na magaling mga negative nga masulti sa inyo ha, i-convert na siya as a positive para padayon gyapon mo. Ayaw lang gyud mo undang. So muna na siya. Walay mo quit. Daghang salamat sa imong oras, Brian. Mabuhay ka, mabuhay po ng Fufaro. Daghang salamat, sir. Ingon bitaw ko ninyo, awa ang Fufaro o silingan naman di ay sila. Unya, tungod lang sa usa ka contest ilang nahimo ang ilang banda. Mura na pod og love. Diba? Lingi lang panagsa kay basin di ay mga higala, mauto ang Fufaro Band. Gikan sa Manolo Fortich, Bukidnon, ang atong featured sa original Bisaya music.